Usa ka maayo og malipayon nga adlaw kanatong tanan mga kaigsuunan. Kumusta kamo ni ining adlaw og ako panghinaot nga anaa kamo kanunay sa maayo nga panglawas, maayo nga kahimtang sa inyong mga kinabuhi og ingon man usab maayo nga pagkigrelasyon sa ato nga buhi nga Dios ni ining adlaw. Akong ipaabot diha kaninyo ang kinasingkasing gyud sa pagpasalamat sa inyohang makanunayon nga pagsuporta ni ining ato nga buluhaton alang sa Ginoo. Salamat kaayo ilabi na gyud sa ato nga mga kaigsuunan nga adunay kasing-kasing sa pag-share ni ining ato nga mga video. Og ako nang hinaot nga dili gayud kamo mapul-an sa pagsuporta niini kay usa-usab kini nga paghatag usab sa inyo nga partisipasyon sa paghimo sa pagsangyaw o pagwali sa maayong balita. So alang sa ato nga pagsugod mga kaigsuunan, ako kamong hangyoon sa usa ka pinasahi nga pag-ampo. Among langit nun, balaan ug mahigugmaon nga Dios, nga naa ikaw sa trono sa kataas-an sa kalangitan. Niining adlaw amo na usab ginauli diha kanimo ang dako nga pagdaig, mga pagpasalamat sa imuhang dako gayud nga paghatag kanamog mga kahigayunan sa among mga kinabuhi. Aniya o Dios, magasugod na usab kami sa lain na usab nga episode sa imong mga pagtulun-an. Nagahangyo kami kanimo pinaagi sa giya sa Espiritu Santo nga imong ipadangat nganhi kanamo ang kaalam nga among masabtan ang mga pulong nga buot imong ihatod sa matag usa kanamo aron kini mamahimo nga mga bililhon nga mga binhi nga magatubo magagitib sa tagsa-tagsa namo ka mga kasing-kasing ug usab pinaagi ni ana o Dios amo kining kinabuhian, amo kining atimanon, pinaagi sa kanunay sa pagpamati sa imong mga pulong aron kini magatubo nga lig-on ug magabunga kini og kaluwasan sa katapusan. Panalangin ni tanang mga kaigsuunan nga nagapamati, nagasunod ni ining imong tulumanon nga ikaw magpanalangin kanila sa maayong panglawas, magpataliwala usab ikaw kanila Ginoo pinaagi sa imong nga gugma aron magatubo magalabaw ang gugmas matag usa kanila sa tibok nilang panimalay nga walay mga kakulian. Among lauman nga ikaw magtubag, maghatag sa among ginapangayo nining adlaw, amo kining itugyan pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo, among matuod nga Dios ug among manluluwas. Amen. Kung mga kaigsuunan, welcome na usab kamo niining ato nga pagtuon sa episode 12 sa ato nga pagtulunan mahitungod niining tinuod nga iglesia sa Ginoo. Ato natun-an sa nangagi sa episode 11 mga kaigsuunan mahitungod kadto sa gasa ang iglesia nga tinukod sa Ginoo. Dunay gasa nga ginahatag ngadto sa iya nga mga katawhan. Gani kung atong tan-awon nga ang kining mga katawhan atong naila nganong gigasahan kini sa espirituanon nga mga gasa tungod kay kini nga iglesia gikalagutan sa yawa. Kay nganong gikalagutan sa yawa mga kaigsuunan tungod kay kini nga iglesia nagbantay kini sa mga kasuguan sa Dios. Mao na ang iyang konkreto nga description sa iglesia nga iya sa Ginoo nga nagabantay sa sugo sa Ginoo. Ug ang ikaduha naghupot sa pagpanghimatuod mahitungod kang Kristo. Okay, so niining adlaw ato nga tun-an kining episode 11 sa ato nga pagtuon sa binhi sa paglaom. Ang atong pagtuon karon ang paghatag or ang pag-atiman sa ginahatag sa Dios sa iya nga mga katawhan. Ang pangutana, unsay katungdanan sa tanang Kristohanon? Kay atong tan-awon diha sa balaan nga kasulatan diha sa Salmo 96:8 nag-ingon diha,
Ipahanungod ngadto kang Jehova ang himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagdala og halad ug dumuol ngadto sa iyang mga sawang. Buot ipasabot nga ato nga katungod isip mga Kristohanon sa pag-uli og halad ngadto sa iyaha nga balay nga tipiganan. Usahay man gud nga kitang tanan kusog kay ta moangkon sa mga butang nga atoa. We believe nga tanan nga ato nga pagpaningkamot ato nga naangkon sa ato nga pagpaningkamot moingon kita atoa na ni nga butang. Usahay ato pagid kining gamiton sa pagpasigarbo sa ato nga mga kaugalingon, pero naatay nakalimtan mga kaigsuunan. Unsa man ang atong nakalimtan? Ang pangutana mao kini atong nakalimtan tungod sa ato nga kaugalingon nga pagpaningkamot, ato nga gihuna-una ang tanang butang nga atong naangkon atoa na. Pero ang pangutana, kinsa man gyud ay ang tag-iya sa mga butang niini nga kalibutan? Sa Salmo 24:1 nag-ingon, iya ni Jehova ang yuta, og ang pagkapuno ni ana, ang kalibutan og sila mga nanagpuyo niini. Kakinsa ang yuta? Iya ni Jehova. Sunod, diha sa Salmo 50, 10 ug 11. Nag-ingon, kay ang tagsa-tagsa ka mananap sa kalasangan, ako man, ug ang kahayupan sa ibabaw sa usa ka libong nga kabungturan. Naila ko ang tanang mga kalanggaman sa kabukiran, ug ako ang mga mananap nga ihalas sa kapatagan. Ang iya sa Ginoo, ang yuta, sunod ang tanang mga mananap nga naa sa yuta. Unsa pa man nga iya sa Ginoo, atong tan-awon, Hageo kapitulo 2 versikulo 8. Ang salapi ako man, ug ang bulawan ako usab, nagaingon si Jehova sa mga panon. So ato nang nahibaw-an karon kung kakinsa ang tanan nga mga butang nga naa nini nga kalibutan. Gikan sa yuta ngadto sa mga tanom, ngadto sa mga kahayupan, og ingon man sa mga bulawan, salapi. Atong timan-an nga kanang tanan iya ni Jehova. Walay atoa ni ana. Kita gihatagan lang og katungod sa pagdawat niini tungod sa katuyuan sa Ginoo alang sa ato nga kinabuhi. So ang pangutana karon, kinsa ang may katungod nga mohatag kanato og gahom sa pag-angkon niini nga mga bahandi? Atong tan-awon diha sa Deuteronomio kapitulo 8 versikulo 18. Apan hinumdumi si Jehova nga imong Dios, kay siya maoy nagahatag kanimo sa gahom sa pagbaton sa mga bahandi, aron malig-on niya ang iyang tugon nga gipanumpa niya sa imong mga amahan, ingon ni ining adlaw. Ang mohatag kanimo gahom ang Ginoo aron sa pag-angkon ni anang mga bahandi. Karon, kon ang tanan iya man sa Dios, unsay kondisyon nga gihatag ngadto sa tawo isip iyahang mga gipiyalan? Diha sa Mateo 25:14, kay mahisama kini unya sa usa ka tawo nga sa dayon na niyag langyaw ngadto sa laing yuta, mitawag sa iyang mga ulipon ug kanila gipiyal niya ang iyang katigayunan. Iyaha kining gipagigsama sa usa ka sambingay nga adunay usa ka tawong dato nga mulangyaw sa uban nga lugar, ug ang tanan nga bahandi nga iyaha kining gipiyal sa iyang nga mga katawhan. Diha sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 12 ug 13 nag-ingon, busa maingon siya, usa ka tawong hamili mipanaw ngadto sa halayong yuta aron sa pagdawat og harianong gahom alang sa iyang kaugalingon, og sa pagpauli tapos niini og iyang gipatawag ngadto kaniya ang napulo sa iyang mga ulipon, og sila iyang gihatagan og napulo kamina, og giingnan niya, ipatigayo ninyo kini hangtod sa akong pagpauli. Atong hinumduman nga ang Dios adunay gipiyal alang sa iya nga mga katawhan. Adunay gipiyal alang sa iya nga mga katawhan sulod sa iyahang iglesia. Karon, Salmo 8:4 ngadto sa 8. Unsa ba ang tawo nga ikaw matinagdanon man kaniya? Og ang anak sa tawo nga ikaw nagaduaw man kaniya? Kay gibuhat mo siya nga ubos lamang og jutay kaysa mga manulunda, og gipurong-purungan mo siya uban sa himaya ug dungog,
binuhat mo siya sa mga agalon, sa mga binuhat sa imong mga kamot. Ang tanan gibutang mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Tanang mga karnero o mga baka, oo, o ang mga mananap sa kapatagan, ang mga langgam sa kalangitan, o ang mga isda sa dagat, bisan unsa nga muagi sa iyang mga alagianan sa kadagatan. So gihimo ang usa ka tawo, gihimo ang tawo aron himuon sa pagbantay sa tanang gihimo sa Ginoo. Sa panahon sa paglalang, aduna bay pagpiyal sa tanang butang nga iya sa Dios? Okay, atong tan-awon ang record sa paglalang, mga kaigsuunan. Diha sa Genesis chapter 1 verse 26. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Karon, unsa man ang gikinahanglan nga buhaton sa usa ka tawong piniyalan? Diha sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 2. Og labot pa niini gikinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Mauni nga gikinahanglan ang usa ka tawo nga piniyalan magpakita nga siya kasaligan, siya angayan nga tugyanan sa mga bahandi nga iya sa Ginoo. Isip mga piniyalan, unsa man ang ato nga mga katungdanan. Mauni ang ato nga mga katungdanan sa Mateo 22:21, atong atrasan diha sa bersikulo 17. Kay adunay mga tinun-an nga nangutana kang Kristo mahitungod niini sa usa ka katungdanan, sa usa ka piniyalan. Karon niingon diri nangutana sila, busa tug-ani kami unsay imong paghuna-huna niini? Oyon ba sa balaod ang pagbayad og buhis kang Sisar o dili ba? Apan si Jesus, sa naila niya ang ilang pagkamadinauton, miingon kanila, mga maot, nganong inyo man akong sulayan? Pakitai akong kwarta nga igabuig bubuhis. Og ilang gidala kaniya ang kwarta nga usa ka denaryo. Og si Jesus miingon kanila, kang kinsa man kining dagway og kining nahisulat? Og sila mitubag nga nag-ingon, kang Sisar. Og siya miingon kanila, nan, bayri ninyo si Sisar sa mga butang nga iya ni Sisar, og ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. Mauni, mga kaigsuunan, ang katungdanan sa usa ka tawong piniyalan sa mga butang nga dili iyaha, nga magauli kita og bahin alang sa Dios, maghatag o maguli kita og bahin alang kang Sisar. Ato nang hibaw-an kung unsa naybo ti pasabot kanang pulong nga Sisar diha, mga kaigsuunan. So unsay butang nga iya kang Sisar? Ato nga susihon. Ang Sisar, mga kaigsuunan, alang sa inyo nga kasayuran, kining gitumbok dinhi sa balaan nga kasulatan kung unsay buot ipasabot aning pulong nga Sisar. Ang kang ibayad o iuli ninyo ang kang Sisar, bayrin ninyo si Sisar sa mga butang nga iya ni Sisar. Kini siya, mga kaigsuunan, nag-refer ni siya sa gobyerno. So, isip mga tinugyanan sa mga bahandi nga iya usab sa gobyerno, ato nga katungdanan sa pagbayad nga angay sa iya sa gobyerno. O like for example, kanang buhis, ato gid na nga katungod nga mobayad ngadto, ato nang iuli ngadto sa gobyerno. Unya kining yearly nato nga sidula, kana usab na siya sa nga katungdanan nato nga mobayad ta para sa sidula ngadto sa gobyerno. So mao na siya nga sa Biblia, ang Sisar gitumbok na siya nga usa ka panggobyerno nga ahensya. Apan unsa man pud ang iya sa Ginoo? Kay naaman para sa gobyerno, pero unsa man pud ang iya sa Ginoo? Atong tan-awon diha sa Leviticus 27:30. Unsa man ang iya sa Ginoo? Og ang tanan nga ikapulo sa yuta,
Maingon man ang sa binhi sa yuta, mauusab ang sa bunga sa mga kahoy, iya ni Jehova. Kini maoy butang nga balaan alang kang Jehova. 32. Og ang tanan nga ikapulo sa mga baka, kon sa mga karnero, bisan sa unsa nga muagi sa ilalom sa sungkod, ang ikapulo niini pagabalaanon ngadto kang Jehova. Atong timan-an, unsay katungdanan sa taong gipiyalan? Mag-uli sa ikapulo. Unsa pa man giisulti diha sa balan kasulatan nga iya sa Ginoo, niingon diha sa 96:8 sa Salmo, ang iyahang mga halad. Ato nga katungdanan ang pag-uli sa dili at tua nga bahin. Ato nga katungdanan sa pag-uli sa bahin sa Ginoo nga mao ang mga halad og ikapulo. Alang ni atong nga mga kaigsuunan, alang sa inyo nga mga kasayuran, nga ang tanan nga halad og ikapulo gi-consider kini sa Ginoo nga balaan. Ato na nang nahibaw-an kaganina sa ato nga basa nga teksto sa Leviticus 27:30 ug 32 nga ang iyahang halad, ang iyang ikapulo balaan. Kung ato kining nasilsil sa ato nga panghuna-una, kanang word nga balaan put ipasabot kana siya dili gyud angayan nga hilabtan. Dili angayan nga ato nga pagakumkumon, dili kinahanglan nga ato nga pagaangkunon. Apan kinahanglan kini nga atong iuli ngadto sa Ginoo. Og alang usab niining atong mga kaigsuunan nga nagsakit ang dughan. Naatay mga kaigsuunan nga grabe gyud nila nga kasakit, nga sila'y nasakitan, dili sila ang nag-uli pero sila'y nasakitan. Sila nasakitan nga ang ilang nga mga kaigsuunan usab nag-uli sa halad og ikapulo. Unya samtang sila wala nag-uli sa halad og ikapulo, sila mo'y gisakitan. Sila mo'y agrabyado, na murag sila'y murag na agrabyado tungod kay ang mga katawhan nga iya sa Ginoo nagauli sa ikapulo. Kung atong tan-awon ang ikapulo, balaan kana nga butang atubangan sa Ginoo. Unya ingnon pud baya nga higihimong negosyo sa mga pastor. Sultihan tut ko kamo nga ang kapulo dili na iya sa pastor, kundi iyahan na sa Ginoo. Gani gihimo lang kini sa Ginoo nga instrumento aron himuon alang sa buhat. Kining mga katawhan nga agrabyado kaayo na bantayan lang pod ang mga katawhan nga naghimo sumala sa gitudlo sa Biblia, ilabi na gid ni ining ikapulo, ingnon pa man hinuon nga gihimong ginegosyo sa mga leaders. Sultihan ko kamo, kini nga sugo dili ni iyaha sa tao. Iyaha ni sa Ginoo sumala sa atong gibasa sa Biblia. Dili ni negosyo sa mga leaders sa inyong mga kaigsunan nga nagsunod niini nga sugo. Kini sugo sa Ginoo, unya giangkon kini sa Ginoo nga balaan diha sa iyang atubangan. Gani mauusab kini katungdanan alang sa mga katawan nga nag-ila sa Ginoo. Kung tinuod nga tinuod ang imong iglesia nga tinukod ni Kristo, buhata kini. Buhata ang pagsunod, pag-uli sa halad og ikapulo ngadto sa Ginoo. Aron dili na magsigig sakit ang iyong dughan. Pila man gid ka porsyento ang kuhaon sa ikapulo? Dili ko mutubag sa kung kaugalingon nga panghuna-una, mga kaigsuunan, atong pagtupatubagon ang Biblia. Kay maura gini mohatag kanato og kahusayan. Dili ni ako nga panghuna-una, tudlo ni sa Biblia alang sa mga katawhan sa Dios sulod sa nga iglesia. Atong tan-awon diha sa Hebrewhanon City 1 ug 2. Kini si Melkisedek nga hari sa Salem, saserdote sa labing halangdong Dios, misugat kang Abraham sa nagpauli kinigikan sa pagpamatay sa mga hari og nanalangin kaniya. Og alang kaniya gigahin ni Abraham ang ikapulo sa tanang butang. Bot ipasabot ikapulo nga bahin, 10%
Example, kung doon na kay salapi nga usa ka gatos, ang iya sa Ginoo ana 10 pesos. Pila imuha? 90. Nga ikasakit pa na nimo? Ikaguol pa na nimo sa imong bulsa? Ikasakit pa na sa imong bulsa? Ang 10 pesos imuha 90? Ato dang huna-hunaon mga kaigsuunan. Sa ato nga pagpanghilabot sa uban nga mga pundok, bahin ni ini, usahay pangdauton pa ang ato nga mga leaders. Pangdauton pa, tungod kay gihimo kunong negosyo. Pero sultihan ko kamo, kana nga panghuna-una, dili na iya sa Ginoo. Iyahan na sa kaaway. Iyahan na sa yawa, mga kaigsuunan. Pero kahibalo ko, kamong tanan, kitang tanan usab mamahimo nga biktima, nini nga panghuna-una. Pero atong timan-an, nga kining tanan, walay iyaha sa mga leaders niini, kinahanglan ang ato nga katungdanan, muuli pud ta ato sa Ginoo. Iyahaman ni sa Ginoo, so atong iuli ang ibahin nga iya sa Ginoo, pero tira kagamay nga gipangayo sa Ginoo. Sa imuhang usa ka gatos nga kwarta, ang G's na iya sa Ginoo, asa may mas dako ang 90 o ang G's. Ngano ikasakit pa man nato mga kaigsuunan. Hilig ta og pangpandaot sa mga pagtulunan sa uban nga mga sekta, mga pundok, unya wala nato susiha kung unsa ang ilang gikinabuhi-an. Wala tay laing nga giya kundi ang balaan nga kasulatan mga kaigsuunan. Halimbawa, doon na kay kwarta nga 1,000. Ang ato nga ang 10% ana 100 asa may mas labaw. Ako na ako'y kwarta nga 1,000. Unya ang akong ihatag nga ikapulo 1 ka gatos. O butangan sa to parisan sa nato og halad nga 1 ka gatos. So ang iya sa Ginoo 200, ang ako 800. Asa may mas dako? Di ba? Mas dako ang ako kay 800, ang bahin sa Ginoo 200, halad og ikapulo. So ang lugi kung atong tinambanon o tinawhanon nga paghunaon na pagkwenta, mas lugi ang Ginoo kaysa sa atoa, kaysa sa akoa. Sumuan na mga kaigsunan, dili gyud nato kana nga makaingon nga ang gihimo sa inyo nga mga kaigsuunan nga nagsunod niini nga sugo ni ginegosyo. Kun dili gyud mga kaigsuunan, kini siya usa ka buhat gyud nga may gugma sa ato nga Ginoo. Karon, asa man kini pagadadon? Kay mao kini pangutana. Kay damay-damayon ra ba in town ning mga nagmatinud-anon sa paghatag ikapulo? Kay damay-damayon ang mga leaders, kay moingon sila nga ang mga leaders kunoy musukot ngadto ibalay-balay pagid kuno. Asa magidadon? Naabay katungod ang ato nga mga leaders nga mo-collect ana nga ikapulo? Sultihan ko kamo, walay katungod ang mga leaders nga personally sila'y musukot. Ibalay-balay pagid usab na utangan. Sultihan ko kamo, pag di ka mo bayad ikapulo bisag kahibalo ka, ang leaders di gina musukot. Kaya nga naman, wala sila'y utang nimo. Pero timan kung wala ta mo uli sa ikapulo, ang atong utang, ang atong nautangan, dili ang atong nga mga leaders. Ang atong nautangan, ang Ginoo. Ato nang susihon ron, tagtaon. So asa man nato dalhon? Atong tan-awon diri sa Malakias, Kapitulo 3, versikulo 10. Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Kinsay mo dala? Ako, ikaw, dili ang pastor mo'y mo kolekta. Ako'y mo dala sa akong kapulo. Asa na ko dalhon? Sa balay tipiganan. Aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi niini, sulayin ninyo ako karon, nagaingon si Jehova sa mga panon. Kung dili ba, buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, og buuan ko kamos panalangin sa pagkaagi nga wala unya dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Tama? Unsa kadako sa panalangin nga gihatag sa Ginoo kung ikaw masing kamuton, mahigugmaon sa pag-uli siya nga bahin? Unya, ingnon pagid nato nga kolektahon daw sa mga pastor, dili mga kaigsuunan. Ang buhaton is kita mismo maoy mohatag ngadto o modala ngadto sa atong halad og ikapulo adto sa balayng tipiganan. Hatagan ta mog senaryo. Ako magauli sa kong halad og ikapulo
dalhon nako ngadto sa simbahan. Isulod na og sobre mga kaigsuunan, unya kolektahon na sa church treasurer. Human nga makolekta na sa church treasurer, himuan nagresibo. Resibuha na mga kaigsuunan. Ang resibo iuli sa imuha. Unya human ana ang treasurer na mo forward ana kung asa na i-forward. I-forward na sa treasurer. So wala gyoy kalambigitan ang pastor nga maoy mo kolekta sa halad og ikapulo. So mo na atong hinumduman mga kaigsuunan. Unya para sa asa man gyud na ang halad og ikapulo. Nganong gi-require man gyud ang mga piniyalan nga mauli sa halad og ikapulo mga kaigsuunan? Para sa asa, para sa unsa kini gamiton ang halad og ikapulo? Atong tan-awon diha sa balaan nga kasulatan. Sa Números kapitulo 18, 20, 21 ngadto sa 24. Og si Jehova mingon kang Aaron, og sa ilang yuta ikaw walay panulundon. Bisan sa taliwala nila wala ka ing pahat. Ako mao ang imong pahat ug ang imong panulundon sa taliwala sa mga anak sa Israel. 21. Og ania karon gihatag ko sa mga anak ni Levi ang tanang mga ikapulo sa Israel alang sa pagkapanulundon nga tumbas sa ilang pag-alagad bisan sa pag-alagad didto sa balong-balong nga pagatiguman. 24. Kay ang ikapulo sa mga anak sa Israel nga ilang gihalad ingon sa halad nga binayaw kang Jehova, akong gihatag nga panulundon sa mga Levihanon. Tungod ni ana giingon ko kanila sa taliwala sa mga anak sa Israel sila walay panulundon. Karon para sa unsa? Para sa paggamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Kay ngano gyud mga kaigsuunan, ang ato nga mga leaders, ang ato nga mga pastor, dili gyud na sila makahimo sa mga trabahoon usab nato. Kay nganuman, ang ilang trabaho is pagsangyaw sa maayong balita. Aron kita makahibalo sa kamatuoran, aron ang ato nga mga kalag dili malaglag unya as katapusan, kun dili makabaton unta og kinabuhing walay katapusan. Ang gamit, ang trabaho sa pastor is pagpangwali. So niingon diri nga kinahanglan ato nga igauli ang atong ikapulo aron pagagamiton nga adunay kalanon sulod sa iglesia sa Ginoo. Diya sa unang Korinto 9:13-14. Kay parang dili mahimo nga bias mga kaigsuunan. Kay moingon po ning uban nga mga sekta, uban nga mga pundok nga Old Testament man na imong gigamit. So atong tan-awon diri sa New Testament, unang Korinto 9:13-14. Parang dili ta mabayas kay usahay manggod gipakawalay bili sa uban nga mga pundok ang Old Testament. Gani ang tudlo sa Ginoo nga ang tibuok kasulatan gituga kini nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang ilang gitudlo New Testament ra way labot ng Old Testament. Unang Korinto 9:13-14. Ingon no? Wala ba kamo masayod nga sila nga nanag-alagad sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo? Og nga sila nga nagaalagad sa halaran nagadawat og bahin gikan sa mga hinalad inihaw. 14. Sa ingon nga paagi, ang Ginoo nagsugo sa mga nagasangyaw sa maayong balita nga magakuha sa ilang pangkapanginabuhian gikan sa maayong balita. Sa ako nang ginasulti kaninyo, ang trabaho sa ato nga mga leaders isip mga magbalantay sa iya nga mga karnero, sa iya nga mga katawhan, kini sila maoy muwali sa maayong balita. Sila ang magwali sa maayong balita. Dili man sila kapang negosyo, dili man na sila kapanagat, dili man na sila kapang daro sa umahan. At og ari buta kung mahimong professional, dili po na sila mahimo nga mga magtutudlo, mahimong musulod og lain nga trabaho at the same time magwali sa maayong balita, dili na pwede. So githatag kini katungod sa Dios ngadto sa ato nga mga ministro, sa ato nga mga leaders, nga ang ilang trabaho is focus lang gyud diha sa pagpangwali sa maayong balita.
Unya, ang halad, ang ilaha nga sweldo, kuhaon dito sa halad og ikapulo. Ato sa halad, pero, naa ni proseso kung unsaon nila pag kuha sa ilahang mga sweldo dito sa halad og ikapulo. Kay abot dadlhon ni ngadtos pinakadako, pinaka sudlanan gyud niini mga kaigsunan. Unya bahin-bahino na siya by percentage. Kuhaan sa sweldo sa mga leaders, sa mga pastors, mga welfare ministries, kipanggamit ni nila pagtabang ngadto sa mga kabus o mga nagakinahanglan. So dili lang gyud ingon nga, but dili gyud literally nga sila'y musukot adunay porsyento. Pero sultihan ko kamo mga kaigsuunan nga ang atong mga leaders kanang ilang mga sweldo nga gikuha usab diha mukuhaan usab na ilag mga kapulo. So pangutana, makapangawat ba kita sa Ginoo? Di ang tubag. Bersikulo 8 sa Malakias 3. Makapangawat pa di ay ang tao sa Dios? Bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Timan usa sa napulo ka sugo nag-ingon ayaw pagpangawat. Unya, ang giingon sa Biblia, nangawat, nakapangawat ta sa Dios pinaagi sa halad og ikapulo. So, muna mga kaigsunan, natubang timan-an, ang kinangabuhat dili gina malangit. Unya gusto tang mga tuog langit, unya pagsusi sa atong mga binuhatan kawatan tang dako. Dili ta makangadto sa langit. So, mana Ginoo na lang gyud maghusay sa ato mga kaigsunan sa katapusan sa panahon. Karon, kung kita kinasingkasing nga muuli sa ato nga mga halad ug ikapulo ngadto sa Ginoo, unsa may ibalos nga ri sa Ginoo kanato. Unsa may iuli sa Ginoo usab. Kung kita kinasingkasing sa pag-uli sa ato nga halad ug ikapulo, unsa may ihatag nga balos sa Ginoo ngani kanato. Atong padayonon diha sa Malakias 3:10 ug 12. Ninyo ang tibuok nga halad ug kapulo sa balay nga tipiganan aron adunay kalanon diha sa akong balay ug pinaagi niini sulayi ninyo ako karon. Nagaingon si Jehova sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug bubuan ko kamos panalangin sa pagkaagi nga wala nay igong kabutangan, wala na unya dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Imagine mga kaigsuunan, kinasingkasing natong ginauli ang ikapulo, unya uli antas daghan gyud ka mga pilo nga panalangin ay hatag sa atoa. Imagine wala na igong kabutangan sa mga panalangin nga iuli sa Ginoo ngani kanato. Unya nag-ingon pa gyud diha tong padayonon diha sa bersikulo 12. Og ang tanang mga nasod managtawag kaninyo nga bulahan pagkanindot, kay kamo mahimong yuta nga kahimut-anan nagaingon si Jehova sa mga panon. Malipay ang Ginoo mga kaigsuunan kung kita kinasingkasing na muuli sa atong halad og ikapulo ngadto kaniya. Kaysa ko nang ginaingon kining butang balaan at ubangan sa Ginoo. Pankaron, unsa may pahimangno sa Dios alang sa iyang mga katawan sulod sa iyang tinuod nga iglesia. Naagi reminder mo, ingon ani kanindot ang ato nga Ginoo mga kaigsuunan. Nga naagi siya pagpahimangno sa iyang mga katawan, muhatag gid siya pagpahimangno sa iyang mga katawan aron mamahimo nga aware kung unsa ang iyang nga buhaton. So unsa may pahimangno sa Ginoo sulod sa tinuod nga iglesia sa Dios. Atong tan-awon. Buhat kapitulo 20 bersikulo 35. Sa tanang mga butang gikapakita ko kaninyo ang mga maluyahon, kinahanglan inyong tabangan. Pinaagi sa ingon nga pagbudlay nga magahinumdum kamo sa pulong sa Ginoong Hesus nga siya gayud mao ang nagsulti. Atong timan-an, si Kristo mao ay nagsulti niini alang kanato karon. Gisulti nis ng labay nga mga katawhan, gisulti usab kini kanato karon. Niingon siya, labi pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Mga kaigsunan, asa may pinakalisod alang kaninyo? Kanang magsigitag pangayo or kitay pangayuan?
timbang-timbangon nato ni mga kaigsunan. Asa may mas pinakalisod? Kita'y magsigig pangayo or kung kita maoy muhatag? Kay kung mga kaigsunan, matud pa sa usa ka magwawali, kung atong kamot sige lang og kumkum, sige lang og dawat, wala gyud ni sulod mga kaigsunan. Pero sige tagbukhad kuno sa ato nga mga kamot, perming masudlan og panalangin ang ato nga mga kamot. Insakto ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Di ba ingon ang Ginoo nga sa diha nga nagahatag kita sa kinasingkasing ug nagauli sa tunghalad ikapulo, pagabubuan kitag mga panalangin nga wala nagiigong dapit nga kasudlan niini. Di ba? Ingon ana kanindot mga kaigsoon kung kita manghihatagon. Muna nga mas maayo na kitay muhatag kaysa kitay hatagan. Usahay magud mga kaigsunan mao ni. Ato nga questionon ang Ginoo. Adunay higayon nga tinuod sige taghatag sa halad og ikapulo. Pero atong ginafokusan ang kwarta ra manggod. Ingon ang Biblia nga bubuan tag panalangin nga dili gyud matupngan. Bubuan tag panalangin nga wala nagiigo nga kasudlan, pero nganong napobre malang gihapon ko. Imagine gud mga kaigsunan. Dili lang diha sa paagi ipakita sa Ginoo ang panalangin. Unang-una, sa imo palang pagmata sa sayo nga kabuntagon, huna-una nga panalangin na naalang kanimo. Daghang mga tao karon natug sa pagagabi pero kaugma wan akamata. Daghang mga tao karon nga perti nga kalagsik karon pagkaugma wan masakiton na. Huna-unaon nato na. Nga dili lang kay sada nga paagi, daghan sa paagi ipadayag sa Ginoo ang iyang panalangin. Dili lang kay diha sa atong kwarta, no. Sa ato nga physical. Relasyon nato sa ato nga panimalay. Muna mga kaigsunan, kinabuhi nato sa matag adlaw pagka kung atong tanawon karon mga kaigsunan, grabe na gyud ang mga kamatay. Pero nganong hantod karon nagaginhawa malang gihapon ta. Sumao na siya atong tan-awon diha. Dili lang kay sa usa lang kabahin nato tan-awon kay kita nagahatag nagauli sa halad ikapulo, di kay sa usa kabahin lang nga sa ato nga kinabuhi ato nga tanawon. Tan-awon usab sa other parts sa ato nga kinabuhi mga kaigsunan. Sa maayong panglawas gihatagan ta sa Ginoo. Pero daghan karon nangadtog hospital tungod kay adunay balatian. Una mga kaigsuunan. So muna nga ang Ginoo dili gyud mopasagad sa mga katawhan nga masingkamuton ug sa kanasingkasing nagauli sa ilang mga halad og ikapulo. Ang Dios naghatag sa tao og siyam sa napulo kabahin. Kung atong huna-unaon, dili na ta makulangan mga kaigsuunan. Sa napulo usa sa Ginoo, siyam atoa. Kung ato nang natarong og manage ang atong financial, di siguro nato makulangan makuhaan ang ikapulo. Ang kani nga kapulo sa to nang ginahisgutan, gihatag kini or gisugo kini sa Ginoo, ipalahi kini sa Ginoo alang sa balaan nga katuyoan. Mauna nga dili gyud angayan gyud nato makuhaan. Unya mag-ingon pa gid diha nga ang paghatag sa ikapulo susama usab kini sa paghatag sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Atong tan-awon no. Ang Dios naghimo og 7 ka adlaw. Naghimo ang Dios og 7 ka adlaw. Kay dili man motungha mga kaigsuunan ang ika-7 ka adlaw kung wala pa naghimo sa Ginoo. Pero nag-ingon ang Ginoo, sa 6 ka adlaw magtrabaho ka. Apan sa ika-7 ka adlaw mopahulay ka. So sa 7 ka adlaw natay usa ka adlaw nga igahin para sa Ginoo. Sama usab sa ikapulo. Mga kaigsoon, bisag unsaon pa natog ampo sa Ginoo. Unya kita tikasan. Kita wala sa masingkamuton nagauli sa ikapulo. Dili kana dawaton sa Ginoo nga pagampo. Dili ikabaylo. Kay nganuman sa kunang ginaingon, ang kapulo balaan kini nga butang alang sa Ginoo. Okay? Atong timan-an nga ang pagampo
Ang pagampo nga gihimo sa masubsob ug labing mainiton, dili pagadawaton sa Dios sa lugar sa atong ikapulo. Ayon ampo lang ko sa Ginoo ay kay ngayo lang kog pasaylo kay di ko kahatag sa ikapulo kay nakulangan ko. Pero mga kaigsuonan, ningon ang komentaryo nga bisa pag unsa pa nimo ka inampuon, bisa pag unsa pa ka masubsob, bisa pag maghilak patas pagampo, dili na mahimo nga dili na pagadawaton sa Dios sa lugar sa atong ikapulo. Unya ang pagampo dili makabayad sa atong mga utang sa Dios. Unang-una sa tanan, sa pagpakamatay ni Ginoong Hesukristo dito sa Kalbaryo sa cross, utangan na tangdaan. Nya tiwasan pagid mga kaigsuunan sa halad ikapulo labaw pang utangan ta sa Ginoo. Karon unsa may ato nga unahon sa pagpangita mga kaigsuunan? Mateo 16:26 nagingon, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan nga kapildihan siyang kinabuhi. Tanawa. Tungod sa ato nga gusto nga pag-angkon ini nga kalibutan, dili na lang kita muuli sa halad o ikapulo tungod kay gusto natong maangkon tanan. Kay makaingon kita ako lagi ni nakahikalimot ta nga iya din na sa Ginoo. Pero unsa gingon sa Biblia? Mag-unsa man kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo nga kun maangkon niya ang tibuok kalibutan nga napagapildihan siyang kinabuhi. O unsa may ikahatag sa tawo nga arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi. Muni mga kaigsuunan nga dako gyud kaayo nga problema alang sa atong espirituharon nga kinabuhi kung kita dalo og dili gyud og walay kasing-kasing ug walay gugma nga muuli sa halad og ikapulo nga iya sa Ginoo. Karon unsa may sugyot, unsa may hangyo sa Ginoo kanato karon. Mateo 6:33. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanang mga butang. Ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Mga kaigsuunan, mauni ang ato nga tinanan. Kung gusto ikaw nga mabatnan nimo ang bahandi, langit nun nga bahandi nga dili matukngan, mga kaigsuunan. Gusto kang muangkon og bahandi niini nga kalibutan, ang Ginoo ray mohatag ani nimo. Apan sa unsa nga paagi? Ang giingon sa Ginoo, apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay kanang mga butang nga ato ang ginapangandoy, igadugang ra kana, nganhi kanato. That is why karon mga kaigsuunan, ato nang iuli ang bahin nga iya sa Ginoo aron ang ato nga pagapangayoon ngadto kaniya. Una gyud kini katumanan nga iuli ihatag kini kanato ang ato nga mga ginahandom sa atong mga kinabuhi karon. Alang sa to nga pagtapos, magampo ta mga kaigsuunan. Dalangpanan Dios namo agamanan. Salamat Ginoos pagiya ka namo hangtod ining mga orasa ining adlaw. Nga nakahuman kami sa pagtuon sa importante gyud kaayo nga pagtulon-an o Dios. Nga unta pinaagi nini nga pagtuon makapukaw kadto sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Nga magmahigugmaon na kami Ginoo sa pag-uli sa imong bahin nga monghalad og ikapulo. Aron makahimo kami sa pagsuporta sa imong mga bulwaton, pinaagi niini og ingon usab, kuhaon mo ang tanan nga pagkadalo sa umang kasing-kasing aron sa pinaagi ni na o Dios mahimo nga magmahinatagon na kami sa imong mga bahin. Panalanginan mo tanang mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga nagapamati nining imong mensahe, imong mga pulong. Panalangin ni tanan nilang mga panginabuhian o Dios.
Nasayod usab ikaw sa ilang mga kahimtang, tungod kay ikaw man ang tagian niining tanan. Ihatag ang ilahang mga ginahandom, ginapangayo, aron usa-usab niya na aron sa ingon usab nga paagi Ginoo, sila magauli sa madagayaon gayon sa mga bahin nga imuha. Panalangin ilang mga trabaho, ayaw tuguti nga silang mga panginahanglan sa matag adlaw, mubati silang mga pagkakulang. Labaw sa tanan, hatagi silang mga maayong panglawas. Pasaylo Ginoo ang tanan nga mga sala nga among nahimo nga na kanimo. Among itugyan kinig gipasalamatan sa ngalan ug gahom ni Kristo Jesus, among matuod nga Dios ug personal nga manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta nining ato nga buluhaton. Ako nagapanghinaot nga sa matag higayon, sa matag panahon nga ato kining post diha sa ato nga Facebook page. Ako nagapangaliw po, nagahangyo kaninyo nga unta ato kining i-share nato sa uban, o ang Ginoo na lagi magbalos kaninyo mga kaigsuonan. Daghang salamat sa inyong pagpamati, ug ako magaingon kaninyo, ang Dios magpanalangin kanatong tanan, amping mga kahigalaan ug mga kaigsuonan.